back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Og ingon ni ini ang nahitabo. Hala, kitanta papatuktok mo. Jangan kagils ako kilabuha. Gian, dagan! Dagan, Gian! Dali! Adi! Mudagan sab ko! Aray! Kasagad sa kubong! Buhiin ko, demonya! Buhiin ko! Takla, papatuktok mo! Balik ko na kinapuso kis kanina halimbawa ka. Gian, ayaw! Ayaw pagbalik! Pasagitan ka lang sa salbahis ka man! Ayaw, begin pagbalik! Dali na diri amaw. Dali. Patirot ka Balik, na Gian! Hindi ka na salbahis! Gian, dali ko rin sa mukha ko! Bitak sige na padungin eh! Parakot ko na yun! Para! Para! Alam mo, papahinga din eh, papatok mo! Sakay na yun sa taxi, Gian! Ate! Sa terminal, Tanoy! Pagdali! Balik! Balik diri Gian! Balik! Halibal ka takla. Gidagit akong anak, iya di palayo na ko. Uy, siya ko diya. Asam na sila pahingon. Ang labing siguro, di na niya ibalik ako ang mamulat. Ha! Mudagog kong presentos kapulisan. Ipadakop na ko sa takla. Ireklamo ko na itabuha. Ay, siya, kinabuhat na tok mo. Kaya tinggal lagi ikaw na yung mapreso si mong pagkadagmalan o pagdaog-daog sa bata do. Usa! Nakasakay na kita og bus, Gian. Luwas na ta. Hala, di na di ay mapunog. Gian, iya papa, ate. Di ay ko masakitan. Oh, Gian. Mogi ka na ang mahitabo. Yay! Yay, lipay, Gian! Yay! Nalipay sab kaayo ko alang ni mo, Gian. Pero, asa ta pa ba dong, ate? Asa ta ato? Wa pa ko masayo, Gian. Diyos na mag-igo na to kung nasa tadadon sa kapalaran. Titakla. Budbot! Budbot mo diya, alamig kaya ko budbot. Taas tumoy, sinaw, kayog, tumoy. Budbot! Bodbod! Bodbod mo diha! Lamig kaya akong bodbod! Mubo pero gahi, dako pero tambok. Bodbod mo diha! Murag, sugatan na to sila lahat, oh. Nasa siya, gibiligya. Bingka mo diha! Abig ka di ay. Dako, kinig akong bingka. Humot og liki. Bingka mo diha, oy! Bay dokyo si... Hi lahat! Hi Lahat. lahat! Hay, sa imong mata? Uy, Ha? Oy, gisna manoon kaniya bay. oy, bida. Duko pa di gihapon sa nimo bay? Doko, suko, dili doko. Suko di ay. Suko. Oh, bay, pila na kadlaw nga, wa siyang tagad na ko. Ingon ka. Buyab na mo, uyab. Uyab lagi. Oh, gisugot na mga Wala kaniya. kay, pero libog ko. Ano naman? Di naman sinuot siya tagad ako. Ano ba? Oh, ginadaan ako sa pagkaon sila ha. Kanaman piece of ring ba? Pero, ibaw man ko ito siyang paborito. Pero ambot, Nya. ikaw lang niya gidawat pagkaon. Pagkahuman, gibudakan ko niya sa platahan. Ay, bubuwag ta ba eh. Aron mahuwat niya, mahurot niya itong bodbod. Total, dako maning plaza. Ari ko sa unahan na. Ah, sige, bubuwag-buwag ta. Oh, bye-bye. Bye! Kuya. Uy, batang gwapa. Oo, sa'yo ato ni mo, day? Gutom diyan, kuya. Gutom ko. Ngayo ko put-put. Uy, way problema, day. Bodbod na lang. Kay ang todlo sa akong nanay, ang taong gutomon pakanon. Ang taong gihaw pa imnon. Oh, dawatan ni Bodbod. Salamat, kuya. Ay, bili mo na, bili mo na. Nagunit lagi kag budbud. Ata, kuya. Oh my God. Kagwapa niya. Nga may dakang budbud, Gian. Hatag, kuya. Buutan man, kuya. Oh. Miss, ako'y gahatag aning budbod niya.
Pila palihog, sir, kay bayaran No, di na kailangan mo bayad pag amis. Gihata ko sa bata. Ngayon siya kay gutom siya, mo gitagan din ako siya. Kay tudlo sa kaunanay ang tao ito gigutom pa kanon ug ang tao gihaw pa imnon. Bulawanan ka dayo kasing-kasing, sir. Salamat kaayo. Ako din si Dukyo, ang nabantog na tindero sa pinakalaming budbud ng dapita. Mahimo bang mailahan ko ang malaanghel mong matahom dalaga nga niya sa kong tubangan? Ako ba imong pasabot? Oh, miss, ikaw, walay lain pa. Ako si Takla. Oh, wow. Kalaming taklaan. Ha? Joke. Ha, may gali kay nakahara ka. Wakag nung, joke yan mo ko. Mao ba? Tuod di ay. Kinis siya si Gian. Dayo lang miining dapita. Jian ko. Ha, di ay badji, ade ka. O gabi ninyo, misamot ang katahom ning dapita nga nakita ko ikaw takla. Pero tayo pa. Nagkakita na matatakla? Ambot lang. Wa pa man siguro. Pamilya na ko imong tingog. Mura kag anghel nga nag-awit sa kalangitan. Mao ba? Balak doon lagi ka, no? Ambot. Kalitra ba niya? Sadang nakita ko ikaw? Sige, malakaw na, miss. Kanyo. Nagdawata ako na ni. Budbud? Oh, libre nga po ni. Way bayad. Gusto lang kong makatilaw ka sa labihan kong budbud. Salamat. Sige, salamat, Ani, ha? Okay. Gian, dali na. Oo, Bye, Kuya Dukyo. bye-bye. Bye now. See you later, ha? My God. Kalit bilagsik ang akong dugan. Sa nang nakita ko sa takla. Nasa kanya na ang lahat. Buotan lagi, Kuya Dukyo, ati Takla, no? O, Gian. Pero dili taangay mo salig dayo niya, ha? Wa pa ta makailan niya singpit. Bogart? Hi! Ikaw nagsakay sa nindot kaayong motor? Of course! May lain ba? Oh? Ha? Misamot ka kagwapo, Bogart. Thank you. Unsa na? Ha? Mao na niya ang resulta sa imong pagsalig nako nga magnegosyo og illegal nga drogas. Di ba? Hinayon na to. Drogas. Pila ka adlaw pa lang, ha? Nakapalit dayon tag motor. Second hand, pero murag hapon og brand new, di ba? Ano, dali nagkiki ang kwarta. Unsa, no? Janina, ug kung magpadayon pa ni, hayan dali tang mahimong mamilyonaryo. Pila ka adlaw na ang milabay. Ug padayon ko naglaom nga usay ning mga adlaw. Makita ko nga akong Delilah. Pero wa na gyud siya moagi pa din nis mansion. Don Toro, Oh, Hercules. matod sa security guard sa gate. May babae ko nung nangita ni mo. Unsa? Maka na. Ang ako nakahang Delilah ang nangita na ako? Ambot. Pagdali, Hercules. Pasudla din siya ug dad-as ako atubangan. Matuman! Insigida! Matuman! Don Toro! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!